Hi guys, welcome back to our drama guys, no? Sa ang yawa nga gustong maanghel, and we are now part 10. By the way, today is December, sipit sa karon guys, December 10, 2024 og Martes karon guys, second day of the week, no? Og 15 days na lang, no? 14 days exactly good guys, no? Kay sa pizza 12 man tanong mag-celebrate og Pasko. So it's 14 days before ang Pasko. I'm sure ang uban diha guys, no, human na sa ilang mga Christmas party. Ayan. Og ang uban nakadawat na sa mga bonus. Wow, sana all good, no? Nice good kayo guys, no, sa feeling pag makadawat ka og bonus. Yung daw po ko guys tong napako sa Manila, no? It's nakadawat kog bonus guys. Munang nindot jud kay siya sa feeling. Garilyo. Wait lang guys. Okay, customer. I-forward na lang guys kung gusto nga ninyo dahil madunggan ang drama. 100 madam ang kilo datong priskong pawaya nagagmay, no? Para sumpa, para sabaw. Sama si Garilyo Jet. Pawaya nagagmay 100. Pula puti. Kartohon, mahalon. Ha? Sa nga sigarilyo lagi. Sa man nga sigarilyo pula. Okay, ne Chester Winston og naapod niya. Pila man na? 4. Kaya ra. Pila kay stick? Duara. May na lang. Duha. Duara man ni. Wala ka nilang yaw. Ilang yaw dai kaya tayo kwarta. Gani aron mga kwarta mo lang. Pag banyaw nga si kwarta. Ay, pero lang. Ah. May balat daw. Oo na. Palit rin. Duha. Sarap. Kwarta. Say mo rin. May dong. Pila. Isa, kung mahimo naglimaha dong, bagon tanay mong babaron, taka-taka nagyawit tap. Unsa man ni siya? Pataka ra man ka oy. Ito kayo. Antik na dong. Magpila yung balot dong? Oo. Isa ka ba itong pili mo dong isa dong? Oo, pagpasa. Sige lang, mga itawag ma. Sakto bilin, desinta. Bukan. Nasional. Dorme. Kaya nakita kami dito. Manida, ayun na lang dong. Ibahan na lang. Tama yung balot na ko. Ito na. Oo, masira. Kanya mo magbangko no. Bahaw man ito, bugnaw man. Dali na bugnaw ang balot. Bahaw ni ba? Alas 3 pa na ako nagiloto. Dok, mangutang daw sa budot dong. Sugo ko niya. Dili eh. Hindi man ang iko siyang kunom kabalot. Asa man to gidala ninyong basiyo? Oy, okay ginansya ato ba kay mahal kayong kiss. Ina po ninyo eh. Ang gig suwakay. Ay, wa ko labot ana ay, wa ko ni uban tala. Oy ginansya ato. Istorbo pa mo sa akong pagkatog. Naglahi ko sa ila. Namuka na daw. Namuka, alas 4 sa kadlawon. Ah, may na to kay kadlaw naman pod. Di ay, wag pagtulog na ako ato. Kay kanang kadlaw, pwede na na. Wag pagkatugin na. Mga kuha na nasun kalawon na. Isa ka case nya napay unom ka basiyo, kung ginansya atong dito mauli. Dili kayo. Yan, may nanipalit diri guys og beer niya. Way deposito, gidala apil ang case ug ang basiyo guys mo nang. Nya kung pas depositohan masuko ra ba? Dili pang dudong og guys dong niya, di pa uli mong basyo. O manay abusar man ang inanaw eh.
Muna nga, dito na ta sa drama guys, since siya na nawala ta kadalino kay nang inabuhi sa ta. So again, this is ang yawa nga gustong maanghel part 10. Thank you so much. Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayan, karon na yun. Patyong taka, ug magkuyog ta dito sa impyerno. Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo ay nagpapatay na ko kaniya. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan akong asawa. Di man di, Tor! Kang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang na anghel? Ulagi! Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saon. Ah, Sakit ako na to. Pero ngayon mo magkukinukul siyo. Di man ni! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isigkataw. Wada ang pagdumod. Pahariya ang bugma sa imong kasing-kasing. Huwag huna-huna. Huwag labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog di kang balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Basin og gipugngan siya nila ni Manasol. Kay delikado masagod og kuwan ba kung tiwaso na to karon. Bangang sa ilong. Kinahanglan nga may bawo sa Tor. Nga si Dindo, maugi mastermind ining nagbanhig na to. Kinahanglan yung may bawas sila. Aron makailagyo sila kung kinsas din no. Bangang Oh, sa come ilong. on! Oh, Jo, unsa na? Nasa city. Ingita mo. Oh. Ha? Usaman. Naas na? Ulagi, usaman na. Ato sudon. Ayaw sila pasudla. Ato sila katubanon. Oh, naras na sa gate din. Ipaabot mo. Ingna sila, Jo. Magpaabot sila kadiyot. Kay mag-ilis ko. Okay, okay din. Ako sa inom. Mga kanggol, tanawang tagdun na bagi mo'y mahimo. Budakop-dakop. Pasensya na kaninyo ha, Lucio, Toribio. Nga dili una mo namo padayunon, ha? Tungod kay nabalaka ang among pamilya sa sitwasyon sa inyong kahimtang. Nagkasabot man ni Brad Jerry. Bangag sa ilong. Oh, come on. Huwag ka na, Brad. Og pasensya na kayo ninyo nga nakahatag mi og disturbo sa inyong pagpuyo nini. Pero, kuan, doon na lang ko'y gustong klaruhon ninyong duka. Oh, usam na, Brad Jerry. Bangag sa ilong. Kinsa man yun tong mga tawhana ang nagbanhig ninyo din eh. Kuan, kang, Sulti isyo. Aron may bawas sila. Bangag sa ilong. kuan, Brad, sorry ka na. May mo ba nga musudo na mi sa inyong gate, ha? Aron na lang tapos istorya na napits diya sa duyan ba? Oh, sige. Alitas na yung magduyan-duyan ta. Duyan-duyan ta. Suod mo kay, ato dito, tubagon ninyo ang akong mga pangutana. Tanasyo. Bangag sa ilong. Kinahanglan ka na mo nga imitahon sa presinto dindo. Tungod sa bugat na pasangil nila diha nimo, tungod ini mga panghitabo nga krimen sa tong palibot. Epe, gikasubo ko. Nasayod o nakaila ka na ko, nga kanang mga akusasyon nila batok na ko, kaniadto ka na. O dili na naikaibong. O dindo, nakailagay ko nimo. Pero para mawa ang pagduda suban, tubaga lang ning ilang mga pasangil gani mo. Wala problema, Chip. Ako na tubago ng tanan nilang mga pasangil. Daghang salamat dindo. Beno, mas mayo pa nga adto tas presinto aron mahimuan na og formal nga report kining tanang isyu. Oh, sige, Chip. Andam kong mutabang ngaron nga paghatag og katinawan nining tanan, kunon sa gitinuod.
Unsa magiday kuno ang tinuod nga nahitabo, Jerry? Ay, kuan lagi kuno. Ang nagpakidnap kuno ni Lucio, si Dindo. Unsa? Unsay dindutay? Taan pa ko? Sa ato pa, si Dindo gid ay ang nagpapanhig nila sa mga armadong tao. Maunay pong sa ilang sulti. Ginoo ko. Baka, tatay. Unsa to mo ni po? Maunay pong sa ilang sulti. Pag sure da tayo, oy. Onya, tay. Gidakop na si Dindo sa kapulisan. Ay maulagi na pong silang sulti. Dakpoy ginas Dindo, pero di pa tamutuon na ha. Kanang istorya ha, di namtuan ni na. Kay wa man ta maibaw kung si Dindo bagyod ang nagpasugo aron banhigan sila. Unsa may basihan nila, tay? Nga si Dindo man may ilang gitudlo nga sadaan. Ay matod pala kay Lucio kamo bagusigin tan matod eh. Matod pa ni Lucio. Gidan nyo. Si Dindo kuno mo'y nagpasugo aron ipadagit siya. Unya kay nakaikyas mas Lucio. Mao nang ipapatay na lang kuno siya. Ginoo ko. Ikakuyaw gud ang balita, Jerry. Na, mao na akong giingon ninyo, tay. Di ba, tay? Nga mulutaw ra gyud ang tinuod kung unsa gyud as Dindo. Pero hoy, Oh, uy, di pa tamutuon na ang istorya. Awa ha? si istorya na sige mo di mo tuo. Di pa nasad, tamutuon. di nasad. Istorya pa lang ni Lucio Trevio, ila pa istorya. Pero wa pa ta makadungog sa habig ni Dindo. Kinahanglan nga paminaw na to kung unsay pung siyang sulti. Ha? Kanang mo sulti sa tinuod. Tay, kung tinuod man gani na, no? Angay lang kanya pahamtangan og silot ang naghimo sa ingon. Silutan gyud. Angay yung magtingkagol sa prisuhan hangtod sa hangtod aron mutagam. Aw, depende kung unsay mo gawas sa investigasyon. Paminawon to lang kung unsay gikinatibukan o kamatuoran ining nahitabo karon. Manghinaot lang, tatay. Nga mahibaw-an gyud kun unsa gitinuod ana. Mo na to atnan. Atniha, atnan. Oh, at man gyud. Mahibaw-an na unya nato ang tinuod gayud. Nakatimaho na gyud o kung kinsay sadaan ini, tay. Gusto ng inyong amahan. Dili ta mag-una sa atong nahuna. Kana, salamat din Ang tayo. mugawas sa investigasyon o hukom sa huwes may atong tuhuan. Di ba, Jer? Salamat din tayo. Laban man lang. Moadto ko ron sa presinto. Akong susihon dito kung unsa ni kalambuan ining kasuha. Tay, balita yun dayon unya mi, tay, ha? Balita gyud dayon mi kung unsa gyud tinuod. Nagkinahanglan mo og kaugalingong abogado. Kay ang tanan nga gipasangil ninyo ni Dindo, wa niya ang kuna. Og maglisultas pag-aresto niya tungod sa kakuwang sa itong mga saksi. Ilabi na mga ebidensya pabor ninyo. Pero Chip, ako mo'y biktima ini, ako. O lagi, biktima ka. Pero asa man lagi mo mga ebidensya nga doon na kay mga bunog sa imong kalawasan. Wa man tayo ikapakita. Bisag medical legal nga atong ikaproiba nga sad-an yun si Dindo. Di ba matod nimo, gikulata kag maayo ni Dindo sa imong naong o sa kalawasan? Di ba? Oo, magyod. O niya, nabunog na ka. O, come on, kukuan man, kukuan. Ang nakalisod, kay bisan gani ang imong kauban, wa sab siya makasaksi sa tinud-alang na tabo nimo. Maayo unta nga ang imong nisulti karon natay mga ebidensya. Kay bisag gamayng garas na lang, wa gyud tay ikapakita sa mong lawas. Unsaon man pagtuo sa piskalya na. Bisag kami wa may mahimong report nga haguka kayo ang imong mga pasangil. Gusto si Hipisyo. Maglisod yun ta kung watay ikapakita. Mao man ay balaod sa kalibutan. Kinahanglan yun nga kung unsay imong gisulti nga gikulata ka maayo, nasa doon tayo mga bunog, bangag sa ilong. Pastang! Lisura sa Pastang. Bueno, bisag saksi na lang. Kinsa may inyong saksi nga magkapamatuod nga gikidnap ka. Mao na'y numero 1 ninyong buhaton. Sige lang, Chef. Nakasabot may sa imong punto, no? Magsabot nami kung unsa gyud angay namong buhaton. Sige, paningkamuti ninyo. Kay nagbahad na mas Dindo, nga kung mahibawan nga nagtumutumo ra mo niya, basin og kamo niya hinuoy mabutang sa langanin nini. O basin pa unya, o kamo pa'y mapriso. Bangag sa ilong. Mapriso mi, Chip. O, come on. Kita mo may gustong... Kami taon. Kami may gustong pation.
Mao na inyong trabahoon karon para di ka mo mo'y maipit ining sitwasyon na. Paskang! Nani, Paskang, paita yun ini, Chip. Uy! Ay, naunsa na kami na mahinoy na bali ini. Kwan, magsabot ang natasyo. Kung unsay angin itong buhaton, bangag Kuksa sailong. mo. Oy, kalaki ng mga tawhanat ito. Ako ilang itudlo nga. Nagpakidnap og nangulata ko ni Lucio. Pero dako kayong questionable kay bisag si Hipe. Nahibong kung ganong bisag gamayng garas ug bunog. Wa gyud kita siyang klawasan ug sa iyang naong. Bitaw. Husto ka, Dindo. Dako ginaling tinunto ang ilang gihimo. Dako gyud kayong binuang. Ako bitagay nga si Hipe sa background ini mga tawhana. Nga daghaning kaso sa pagpangilad. Nga sa ato pa, gusto tingali silang makakwarta gikan nimo. Mao gyud ito, mao gyud. Pero magkatawa lang gyud ko. Kay di malas yung kayo sila. Nga ako pa ilang natungnan nga ilang ilaron. Ay, pastilan. Dili gid maayo. Ang angay anamang trasihas sa mga tao nga ingon ana, patagmon gyud. Ako'y mupasaka og kaso batok nila tito. Uslan man. Nga giduot nila ang akong reputasyon. Sila mo'y akong ipabalhog sa prisuhan. Kana. Mao ginay husto. Pailhon ako sila. Konsekensa ko tito. Puslan man nga ako ilang gihagit. Kinahanglan nga imo gikan buhaton. Kay dili lalim ang ilang pagpakauaw nimo og kahasol nga ilang gihimo. Mao na. Dili gid ako sila palabyon ini. Patilaw nako sila og tagam. Patay kita ini, Tur. Patay kita. Kita ginoy mapriso ini. Ang yun lang, ang yun lang to ang mga anghel siyo. Kuan ba nga, mitabang nimo nga, ipabalik lang to ang imong mga bunog sa lawas ug naong bangag sa hilong. Og tamon, di na mahimo, Tur. Uy, di na mahimo gayo na gud ko. Unya ko sa may gusto nimo. Ako nalay kulata sa imong naong aron makita nila nga doon nakibunaw bangag sa hilong. Og tamon, bunuang na imo, Tur. Gisayunan kay maigo kas kulata, kisakit ana. Ay, agwantahan lang, kay kinahanglan mang yun tag-ebidensya. Be, Ibidin siya lagi. Pero usaw mga naayon mago. mao ginay atong problema ron siyo. Kay gawas nga wa kay bunog, wasa tay mga saksi bisag usa lang aron makapamatuod nga si Dindo gay nagpasugo ug nagpakulata nimo. Hey, ikatulong paskang. Labaras o. Labaras o na to eh. Ay, Labat. tiski. Oo. Ay, lisod ni lisod siyo. Bisag kinsa pa'y mayong naki nga atong kuhaon nga bugado. Pildi gyud ta bisag asang ang guluha bangang sailong. Tika sana giday ining mga tao, Turno. Mo lang gingan bitaw tika nga lahi ni ang kalibutan. Bisan gani og nabungi na kriha, lisod pagyapon kayo kang tuhuan. Sabot na kung wa kay kapakita nga ebidensya nga naa kay mga bunog. Bangag sailong. Unya, saan man na to ini, Tur? Sagdi lang so. Katong atong plano nga kuhaon na to ang mga bulawan. Ato gitong ipadayon samtang nagdagan kining kasuha. Gusto gi ka, Tur, na. Lisod yung kayo iliho kung wate kwarta. Mao na, alkansiyo nakita kay wa man tay gasto. Sigurado gyud nga mapriso tayo ni kung wa tay ikasukol ni Dindo bangag sailong. Dede may motor. Kinahanglan nga mo sukol kita. Oh, come on. Bangag sailong. Awa, di ka na magbayas din doon ako. Awa lagi, matay pop. Awa lagi, sus. Makastress. Mura namin. Ingon pa ni atong ni Rubil. Makastress ni balita. Ato na itakliw na. Bukas o chorizo na. Mas tulyos. Hey, unya usao naman eh. Usay buhaton na to, editor. So, Oh, ako mismo may musilot nila. ha? Gamiton ako ang akong gahom sa pagkayawa.
Arong kastigo na ko silang tanan, silang sayop nga mga binuhatan, bangag sa ilong. Unsa? Oh, come on! Ayaw na, Tor! No, ha? No, mahad ba yan? Mahad na. Si Mad. Ikaw man, mahad ka naman. Hindi na layo yung mga nauna. So, Kaya ito man remember, Huh. nawa na tayo igong gahom nga makapanalipod sa atong kaugalingon. Tao na ba yan, ha? o pag ko kasulis sa ibabaw, noon siya. Balik na! Ha? Mauna. Ang mo ba? Oo, Sige, padayon na ta. padayon. Pidasan ni mo'y pagkabangag, biya sa ilong ni. Bitawa pila sutihan lang ka. Oh. Naglungot-lungot na yung kay ko ni gibuhat ni Dino na to siya, matay pa siya. Pida. Wa pagdug ko makabawas niya sukad pagyud ka na to hangtod karon bangag sa ilong. Oh, come on. Di ka makapili, Tor. Kung maguna-huna kag panimaus, you're thinking panimaus size. Oh, Paitag ni mo in English, pataka lang saag na pataka pa. Unya pasag na na to sila. Aning ilang daotang buhatan binuhatan. ayaw may kalimot. Yan ay ginuo nga nagtanaw na to. Ugba, tariya, pasagdi. Bantay ka na. Pirmi na kung nakadungog anak kaniya to siyo. Pero sa kung nakita daghan na kaayong na alkansi og napildi na ni kalibutan na tungod kay pulos ang nato gisalig sa Ginoo ang tanan bangag sa ilong. Mao ko na'y angay na itong buhaton, Tor. Kung gibuhat na itong tanan, pero wag yapuntay na himo tungod kay nagsalig lang kita sa atong kaugalingong kusog. Mao nga, ato lang yung isalig sa Ginoo ang tanan. Sama ining nahitabo na to ron. Huh? Same as what happened now. Kumantay ka. Kato aksyon na itong gawa ka saan. Para na ko sino. Seryoso, para ginako naapatay dagang mahimo siyo. Oh! Naapas siyo. Oh! Tinuod na. Tinuod na. Oh! Tinuod bitaw na. Tinuod na. Wali tiis lang oh. Basta di lang yun ta mudangop sa batik nga pagi. Sama sa imong gisulti kaniya. Oh. Nga manimaos yun ka. You will take the bands. Depende. Depende lang unya nisyo. Mao na gingon sa mga Tagalog nga kundi mada sa santong nasalan, ipaagi sa santong paspasan, bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw yun ha. No, ha. Bad, pina. Bad. No. Kinahanglan. Nga musunod na. Batay ka? Oh. Musunod na sa atong mga lagda. Sunod ta sa atong mga lagda o katuyuan na to. Ining kalibutan na. Tibane, remember, Yay. ang imong misyon. Naggusto ra kang mahimong anghel. Muna. Deep size. Makalibog kayo siyo. Makalibog. Bahala na lang siguro kundi ko maanghel. Basta kay manablan lang yung kunini. Kay sobra na kayo kining gibuhat ni Dino din nato. Bangag sa ilong. Oh, come on. Congrats na tong tanan. Congrats. Congrats din. Believe kay mi sa imong mga diskarte din. Wa may magdahong nga mabalik ta ng tanan. Basta gamiton gani ang utok, Joe. Daghan gyud ta og mahimo. Nagatawa bitaw ko din. Believe kay mi sa imong abilidad. Sabi, Daghan na kay ko og experience anang mga ingon na ini, Joe. Wa pay kontra nako nga midaog batok nako. Silang tanan nahimong inutil. nya din ang mga Valdez. Kung sa man nato lihokon. May kaya nang utana ka na ko, Joe. Mausap na yun niya kanunay sa kong huna-huna. Kinangan nga mabawi igid nato ang Villa Casa. Aw, ipatrabaho na namo. Aron na say kalingawan ang atong masakop. Bueno, magsabot ang maayo bahin na Joe. Aron maplastada na nato. O maayo ang atong mga plano kung unsaon na to nga makabawas ta ni Mr. Valdez. Sayo ra kina din. Kung dagito na to siya. Dagiton. Simple kina to ng buhaton. Saman, nakinindot nga idea? Aw, naakay din. Oh, sige. Maminaw ko ni mo, Joe. Hatagi ko sa imong mga bulawanong huna-huna. Awa man ko'y supak anak pa nga magpasalamat kita ni Tindo. Ang ako lang, di lang di ko magpalabi sa akong pagkain ni Tindo. Kay, hangtod baya karon Mir?
Wa pagyud ko mo believe anak niya. Kang tatay man sa nang istorya ba? Actually, si Dindo, wa man maingon nga angay kita mo pasalamat niya. Lain ra ba kay si tatay? Kay papasalamaton gyud ta niya ni Dingdong. Uyon-uyon na lang gina natos tatay. Total, di man sana siya makapugos na to. Pero lain pa'y ato, Mirba. Wala pa gyud kay plano nga imo pang ablihan pagbalik ang kaso ni Arturo? Wa na lang mingoy. Ang Ginoo na lang gid may mag-igo sa tanan. Aw hinuon, naari kini mao tanang desisyon, Mir. Di man sa ingon nga nawad-an ko gana, Ming. Gipaminaw lang gid ako ang tambag sa atong mga abogado ba. Nga sila mismo, miingon, nga lisod gid kaayo ang kaso ni Arturo. Ilabi na nga, wa nagibisag usa nga mobarog nga testigo. Ang akong nahibudngan, Mirba, nga hangtod karon ba? Kay kato gingalan og Montibar nga mipabor unta nato. Palit lang nga mibali og mipabor nga to ni Dindo. Na, maunay lisod kayong tugkaron, Ming. Si Joe ra gid may nahibaw ana sa tanan kun nganong kalit siyang may baliktad. Mabitaw na, Mir. Nga wag gyud ko'y pagsalig ni Dindo hangtod karon. Kay dako gid ang akong pagtuo. Nga si Joe kaniadto misulti gid sa tinuod nga si Dindo mao gyud utok sa kamatayon ni Arturo. Ang Ginoo na lang ginasayod, Ming. Lisuray lihok ng pisuhan siya eh. Ay, Malagi, init pa kayo. Yay, daghang mukla. dagang mukla. Oh, Istor, Dagang lamok. gawas mukla na sa mga kauban at pulos mga muklo. mga muklo. Baho pa kay anso, baho anso. Paita, di mahimo nga madugay ta din nisyo. Mamatay ta nisyo. Kinala nga makagawas din ta sa labing madaling panahon pangag sa ilong. Sagdi lang to. Antuso na rin nato. Kining, antuso na to ning panahon na. Huwag mo tayo mahimo. Antuso na kita. Okay. Pero kung wag kita mahimo inisyo, kung panalibag wag kita mahimo ba? Mabtan lang tanis deadline. Deadline? Deadline. Babiya ka na tayo deadline na ni. Namo kita Judith. Wag kita mahimo itong isyo na ni. Pangag sa ilong. Oh, come on. Unyaon sa man to ini. Gawa man tayo kaiskapuhan ini. Pulos man ni. Konkrito ang mga bungbong. Unya pa yun. Putaw pa ang riyas. Sa Stepli. Magkunahuna-una tasyo. Ato na yung tunan. Tunan na ito mayo. Kung unsa gay maayo na itong buhaton, bangag sa ilong. Di abit taon tatos budita mo sa ngabilibaran. Ay, naunsa na sa kabalik sa nabulid. Ay, Sugod na magwilisod, anak. Sugod na lisod. Bidong kamaan at magkamaan. Hello, Dave. Sugur wilisod. Ikaw lagi katasikuan. Balibad ka ito si Kinsa to? Katong ika-42? Bangag sa ilong. Alam mo yun itong bato rito. Hindi maligas ng baba. Mga tuog na ta. Mga tuog ta. Delikado maligas ng baba. Magkabantay mga ering. Ay, sige. Mga tuog na ta, Tor. Aron magkapahuay ta o pagkauna-una tagtanong. Lisod kayo ron nga kaapoy pa kayo ang atong mga huna-huna. Ay. Pahuay lang yun na tadya siyo. Pahuay lang na diya. Ikaw li pahuay sa. Kaya ako rin, kuwan. Magkunahuna ko din kung unsa di maayo na itong buhaton. Bangag sa ilong. Ay, nagkatuog na yung tanan. Ningaw na kayong palibot. Ug si Lucio perti ng hagok ug ang ubang mga pinireso. Ay, bisit yan kinabuya. Pulos gud di malas ang nadangatan nako nining kalibutan. Ulos di maayo ang dagan sa kong kinabuhi. Di yun nako ikalimod nga nagdilaab ang akong palagot ni Dindo. Gusto kong makabaos niya. Huwag yung kong malipay ining kinabuhi Unsaon makanako nga makabaos yung ko ining matawhan Di may mga mudaog sila. Uy, hala. Ang mga putaw sa rihas. Akong nabinat og mibagaw maayo. Kinuko. Nga naman kung sa may but pa sa but ini. Suwahin ako pagkupot pagbalik. Uy, huwag ko mapasok.
Binaton pa na ko ni Mayo. Hala, makaginami ini. Naligwat din ako umayo ang mga putaw sa rihas. Kinalaga makiskapog yung karon din eh. Siyo! Mata na yun, siyo! Mata siyo! Katuog na toro, oy. Mga tuog na ta. Mata lagi siyo, kimangikias na ta. Ha? O sige, magigis. Kita ka nagrihas na naman. Tanawa. Siya, oh! Bangag sa ilong. Siya ko na siya. Siya. Ganong na, Tor. Yun sa mali mo. Ay na pagkakapunta na siyo. Kinahanglan nga makaikas na tayo ni bangag sa ilong. O, kamo. Uy, Tor. Oh. Di mayo na atong buhaton, oy. Pero dili man, kinahanglan nga makiskapo rin ta siyo bangag sa ilong. Tor, huwag sa ba rin yung gihimo? Ha? Ganong? Ano? Oh. Ay noon sa biyak kaya nalang na pagdagag storya ko noon sa biyak mamahawa na ta din ni siyo. Sige na. Gawa sa dayon dali. Pida. Tana sa tas bida. Hiyo sa ng sobido. Dali na. Kung maglangay ta, ha? Tumagdugay ganito gani. Wana. Basta ikaw maglangay lang biyaan tingko gani nawaron. Ganit. Bangag sa ilong. Masay sa na ko. Ay. Di ni mayo. Ay dali na dayon. Kana paghinay. Oh. Ibida gini ni, oy. Ay unya na lang na reklamo iligawas na nato bangag sa ilong. Ala, unsa ba may magihimo diha? Ay paabot ako kadiyot kay ako ning ayuhon pagbalik ang putaw sa rihas niya. Oh, uy. Pagdali, Tor. Oh, kamaw. Hello? Dindo, Oh, Chip. O siya balita? negative din. Nakaiskapo ang atong duha ka piniriso. Ha? Si Lucio o si Toribio nakaiskapo? Oo, Pero, o siya mang hitabo Chip? kung makaanday ka din espresinto, among ipakita ni mo kung unsay na ito. Sige. Muanha ko karudayon. Sige, magpaabot ko ni mo. Sige, Chip. Buisit! Joe! Oh, din. Mari ka na! Gusto na? Maglakaw na ta. Nagtuon na to si Hipe kaya tunay problema. Ha? Sa'yo problema? Nagkaikias ko no ang duha ka muklo sa presyuhan. Sa? Nakaikas na solusyon? Oh, usap ka na. Atong si Hipe. Aron masayran to kung unsay hinungdan. O sige rin. Ato. And ayan guys, naduga na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa atong paborito ang yawa nga gustong maanghel. And again, that is part 10. Wala ko kapamati guys no sa episode guys kay na busy ko. Mo nang busy jud siya guys, maghinlo pa ko balot guys no para na ko ilutoon karon. Kay alas 6 na. Ay, na natay daw ni. Wait lang. Buutang ni doha ka buok dong. Alin dong. Ay. Baka lang karon tanggo dong. Gilisting ra akong ingon na dong ba iya akong isugo basi nig musugot ka. Di na sa dong potang. Di na sa salig sa mga tao. Forever gyapon daw. Dili ba utang man gupon ako. Yung sugal. Sabay mo dong. Dili dong. Oh. Dihara na ako rin po sa nas. Dihara na. Naram ko nagtanaw. So, magkuha tag balot lang guys. Okay, maghinlo ta. Gabiin na no. Manalang gani guys. Kaya naato ko yung bahaw. Nakabaligya ako sayo. Ito ni hinito. Pat ka mo. Dong. Oh. Saman.
rin, di ba? Pila kay steak? Upat 16. Kaya? Upat kay steak. Kuwang tebes ba nito? Tuluran pala nila. Uy. Wala ba ko nag-joke-joke dire? Wala ba ko nag-joke-joke dire pamaligya? Kamuha nyo akong gara-garaan. Guys, kung niabot ka up to this part, thank you so much. I hope nga wala nyo gilaktawan no ang mga ads kay manggawas. Wala. Di man ikaw akong kaistorya. Dong, kaya kung suka doon ka dong. Mayra. Thank you so much sa atong palit og balot, guys. Ayan, halinan ta og balot, no. Shout out to the camera. Halinan ta galot-balot, guys. Duha ka buok tuwi naman for this day. I hope madungagan pa na, no. Muna akong negosyo diri, guys. Ayan. Balot-balot lang po tayo. Mamalit na mo, guys. Balot mo diha, 25 lang ang atong kilo. Kilo. 25 lang ang buok, guys. Ayan, maghabwa ta direk balot, guys, no, kay atong hinluan. Ang akong balot, guys, ginaref manggod na ako na siya para di na mutubo kay kung di na i-ref, mutubo siya, magpusa. Luto na ako kada adlaw isa ka 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24, 5, 6, 27, 8, 9, 30. So ayan, 30 kabalot, guys, no, ang akong lutoon every day. Pero kung kusog siya, up to 2 ka 3 lang ang kaya ra gyud, guys, no, pinakadako ang halin 2 ka 3 sa kaadlaw. So dili gyud kaayo siya busy, no, kay pila naman ang 2 ka 3 oy. Importante is mahalinan. O happy na ko, guys, bisan mahalinan lang kuno og 1 ka 3 isa ka adlaw. Simpleng kasiyahan lang. So sa 1 ka 3, guys, ginan siya kog 150, no, kay 5-5 ra man ang akong patong. Ah. So sayang kaayo, guys, no, na ay nag-cash in ug wa ko inahatag. So thank you so much, guys, sa inyong pagtan-aw hangtod sa sunod nga higayon, no. Para sa part 11 sa atong ang mga yawa nga gustong maanghel. Thank you so much.